Ang atong tunan ang video, ang maayong balita kabahin ni Ginoong Jesucristo. Higala kung kita maghisgot og padulngan sa kalag human sa kamatayon, ang matag usa ka nato nangandoy nga makaadto sa langit. Apan ang pulong sa Dios nagasulti, daghan ang malaglag sa impierno. Ang pangutana mao, kinsa man ang makasulod sa langit. Sa 1 Corintios 6:9, sa walay duha-duha na sayod kamo nga ang mga dautan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ayaw pagpalimbong kay mga tawo nga makihilawason o nagsimba sa mga Dios o mga mananapaw o nakihilawas sa isig ka lalaki o isig ka babaye o kawatan o hakog o mga palahubog o tigbutang-butang o mga malapason sa balaod dili makasulod sa gingharian sa Dios. Sa laktod nga pagkasulti, ang mga matarong lang ang makasulod sa langit. Kinsa man ang matarong. Sa Roma 3:10 ngadto sa 12, kay ang kasulatan nag-ingon, wala gyud tawo nga matarong, walay nakasabot o nangita sa Dios. Ang tanan namiya gikan sa Dios og nahimo silang dautan. Walay bisan usang nagbuhat og maayo, wala bisan usa. Mahimo nga kita ilhon nga maayong tawo atubangan sa katawo. Apan atubangan sa Dios walay matarong, wala bisan usa. Tingali aduna kay mga maayong buhat sama sa pagsimba, pagpabautismo, pagtuman sa kasuguan ug mga sakramento, pagtabang sa kabus, paglikay sa bisyo ug pagbasa sa Biblia. Apan ikaw giila gihapon sa Dios nga dili matarong. Kay sumala sa Biblia, walay matarong, wala bisan usa. Kung atong sabton og maayo, walay usa ka nato nga makasulod o angayan nga makasulod sa langit. Tungod kay ang Biblia nagasulti ang dili matarong, dili makasulod sa gingharian sa Dios. Apan adunay maayong balita alang kanimo. Ikaw mahimo nang makasulod sa langit. Pinuktuki kining pipila ka mga kamatuoran aron ikaw makasabot ngano nga mahimo ka nga makasulod sa maong dapit. Ang Dios nay gugma kanimo. Juan 3:16. Kay gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kung dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Ikaw gigugma pag-ayo sa Dios. Tungod sa maong gugma, siya nangita og paagi nga ang imong kalag makasulod sa langit ug dili malaglag sa impierno. Ang paagi sa Dios mao nga iyang gihatag si Hesus dinhi sa kalibutan. Ang katuyuan ni Hesus pag-ani sa kalibutan mao ang pagluwas. Sa Lucas 19:10, kay mianhi ang anak sa tawo aron pagpangita og pagluwas sa nawala. Ang katuyuan ni Hesus dinhi sa kalibutan mao nga kita iyang luwason gikan sa atong mga sala. Si Hesus gilansang sa cross aron pagbayad sa atong mga sala. 1 Pedro 2:24. Didto sa cross gidala ni Kristo diha sa iyang lawas ang tanantang mga sala aron dili na kita magpakasala kun dili magkinabuhi na nga matarong pinagi siyang mga samad nga ayo kamo. 1 Juan 1:7. Kung nagpudyo kita sa kahayag ingon nga ang Dios ana sa kahayag magkahiusa kita ug ang dugo ni Ginoong Hesus maghugas sa tanan natong mga kasalanan. Ang Biblia nagasulti nga si Hesus namatay didto sa cross ug nagula siyang bililhong dugo kay kun walay pagpaagas sa dugo walay kapasayloan sa sala. Ang dugo lamang ni Hesus ang kahinlo sa tanan natong mga sala. Aduna nay makasasala nga naluwas o nakasulod sa langit. Sa Lucas 23:42-43. Og miingon siya kang Hesus, Hesus, hinumdumi intawon ako kung maghari ka na. Miingon si Hesus kaniya, sultihan ko ikaw karong adlaw adto ka sa paraiso uban kanako. Sumala sa Biblia, sa dihang giangkon sa kriminal ang iyang pagkamakasasala o gisalig ang kaluwasan sa iyang kalag kang Ginoong Hesus. Siya gisaara ni Hesus nga makasulod sa paraiso. Siya nakaangkon sa kapasaylohan sa iyang mga sala ug kaluwasan siyang kalag. Bisan siya usa ka banggiitang kriminal. Sa laktod nga pagkasulti, aduna nay makasasala nga nalang ikaw. Gusto ka ba usab nga maluwas o makasulod sa langit? Kung gusto ka, buhata kini mo sunod. Una, ang kuna og hinulsuli ang tanan niyong mga sala nga kinasingka. Sa buhat 17:30, wala na isipa sa Dios ang panahon sa inyong pagkaignorante. Apan karon gisugo niya ang tanang tao sa paghinulsol. Ang kriminal dito sa cross miangkon nga siya makasasala ug angayan nga silutan apan siya naghinulsol ug napasaylo. Ikaduha, tuuhi si Ginoong Hesus nga manluluwas sa imong kalag. Buhat 16:30-31. Unya gipagawas niya sila og gipangutana, Sir, unsa may akong buhaton aron ako maluwas? Sila mitubag, saligi ang Ginoong Hesus ug maluwas ka, lakip ang imong panimalay. Ikatulo, dawata ug tawga si Hesus pinaagi sa pagampo nga luwason niya ang imong kalag karon. Roma 10:13. Sumala sa kasulatan, ang tanan nga nagasangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas.
Ang kriminal misangpit kang Ginoong Hesus ug niadto mismong adlaw siya miuban kang Hesus sa paraiso. Iampo kini sa kinasingkasing kung gusto kang magpaluwas kaniya karon. Anay usa ka sugyot sa pagampo, mosunod ka lang. Apan buhata kini nga ikaw ug ang Ginoo nga nakigistoryahanay nihangyo kang Ginoong Hesus. Ani ang pagampo. Ginoong Hesus, nasayod ako nga ako usa ka makasasala ug dili takos sa kinabuhing dayon. Apan salamat Ginoong Hesus sa grasya sa kaluwasan. Pasaylua in taon ako sa tanan akong mga kasalanan. Mituo ako nga ikaw ang pugtong manluluwas sa akong kalag. Salamat Ginoo nga ikaw ang nagpaagas sa imong bililhong dugo nga ako unta aron ako maluwas, nga ako unta ang angayan nga ilansang sa krus kay ako'y makasasala. Apan ikaw nagpakamatay alang kanako. Ginoo, dawaton ko ikaw karon sa akong kasing-kasing. Ikaw maghari sa akong kinabuhi ug luwas sa ako sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Kung kinasingkasing ang imong pagampo aniya ang mga saad sa Dios alang kanimo. Juan 1:12. Apan kadtong midawat ug misalig kaniya, giyatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Sa Roma 8:1, tungod niini karon dili na hukman sa silot ang nahiusa kang Kristo Jesus. But pa sa dili na ka mahukman sa silot ngadto sa ikaduhang kamatayon, ngadto sa kalayo sa impierno. Sa gipadayag 3:5, ang mudaog bistihag puti ug dili ko papason ang iyang ngalan sa libro sa kinabuhi. Sa tubangan sa akong Amahan ug sa iyang mga anghel, ipahayag ko sila nga akong mga sakop. Ingon ana sa dihang ikaw kinasingkasing ka ni tuo kang Ginoong Jesucristo. Naghinulsol ka sa imong mga sala ug nidawat kaniya isip Ginoo maluluwas imong kinabuhi. Ang imong ngalan gilista dito sa libro sa kinabuhi sa langit. Ug pag-abot nimo dito ipahayag ka kini siya. Tuo ni nako dito nga ako may nagluwas niya. Ako'y nagpakamatay tungod ug alang kaniya. Ngay mga bugar nimo dito si Ginoong Hesus. Hinaot nga inyong nasabtan ang pulong sa Ginoo. God bless sa tanan.